So karon na pod guys, ubanin ko ninyo kung ata pa doong karon. So karon day guys, ubanin ko ninyo kung ata pa doong karon. So karon day guys, nisakay lang ko sa ako ang amigo kay wala man gasolina good. So guys, oy nisakay ako sa akong amigo sa ang friend kay para mausa ra amo ang sakyanan padong dito sa amo ang destinasyon. So karon day guys, nanghumi og net sa ako ang friend nga si Manolito kay inagamit dito namo sa court, wala mi net nga gamiton. Tanawa ang mga naong grabe ka smile oy. So ronde guys, ako matag net, sumubiyahe na tapadong dito sa Hambabawran. So ari mi agi sa best. Mas duol man gud diri guys agi anan sa Hambabawran. Diyan nice shortcut guys, pero mas layo siya. Unya pag abot na mo dito, nag-start naman sila oy. Bitaw guys, oy nagduwa-duwa na sila nya paghuman guys, mao ni ang sure jud nga duwa. So karon guys, naglabanan na ang team 1 versus team 2. So kami nga team guys, nag-waiting na lang mi kung kisay madaog nila. Kinsay madaog nila mao amo ang kontrahon sa championship. Unya kisay mapildian na mao na ang bugsay. Bugsay guys means unang mataktak. Kani nga paduwa guys mao ang winner takes all. Winner takes all guys mao ni ang mga player nga magtapok-tapok miadto nga ini barangay basta gi-invite ka. Kung wa ka invite ay lang paluma-luma. Huy. So guys, oy so kami nag-wait na lang mi mga ito magud sila di maklaro na mi coach diri di ay. So salamat coach kay daog ta coach. Huy. Padayon ta winner takes all guys mao ni mag-counting mi ana guys unya naghuman mag-pick 1 ug pick 2 pilion ang kusog ug kusog-kusog unya adto sa mga libero. Pili ana guys sa pick 1 pick 2 ug antod sa libero ang katunang mga hanas kaadyo. Sana all bitaw amo pili bitaw guys kanang anad na kaayo magduwa og winner takes all. Unya naghuman mag-pick pa to ba to pick kamong tulo. So 3 teams ra man gud ni guys nagama namo gud. Kay murag nag-counting me 20 ra mi kabuo. Mas better guys kung daghan ang modong. Ipagama man kog invitation guys sa ako ang friend mao nang ina-invite na lang pug ko sa ako ang mga friend. Uban busy ang uban work. Unya guys pagkabuntag mao dito ang last 9 days sa ato ang lola. Unya nag-prepare na sila og mga food ania. 9 days sa patay og 40 days sa patay. Ana man gud na guys, mao gud na ilahang katuan diri sa amo ate mga utanon mga panakot gi-prepare nato sa mga gagaw og ato ang ati. Nya ni-visit ko sa ang Brad nga chef karon. Aras ka chef. Oy, ang gamit niya tig sugnod ra og tig huyop. Hoy. So mao tong video guys, amping ta kanunay. Mag-edit ng video. Ako rin pasalamat guys sa ning watch tong video, sa ning share, sa ning comment, sa ma-watch always ang videos every time, every hour, every year. Huy, bitaw guys, ako rin pasalamat ninyo. Unya mag-amping ta kanunay sa ato ang mga lakaw and then we pray always sa ato mga biyahe. And God bless ninjong tanan. So see you na po sa next video.